You want great hair, pero tututsyang-tutsyang kahit sobrang effort. What's up mga susuna? Welcome back to our channel! So karon, kananay, di ba may makapakulit-kulit ato sa salon kay mahal ka adyo, ladyo ka adyo lungsod ari. So agamang buhaton. Katong mga sinaunang panahon jud mga 90s mga yan na kanang kuan bitay gamit kanang Madre Cacao o kanang lukay bitaw kanang nay trakog sa lukay kung nakarelate mo ani. Dali maggawa ta. Jak mga tag Madre Cacao kay man ita gamiton og panang pakulit sa tang buhok. Diya karon mo ato mi sa ubos, ato mi sa ubos magkuan sa mong buhok kay dahag tao to sa bahay. Wow. Diya uwo ka adyo. Kaya nakabantay mo nga kada murag manghod pa ko nila. Sakto mo kay mubo taghait, putot, nasawot lang kita. Kanilaging nakanilaging nataw tag ting init. So mo ni katunay katong nakita ni just video nga kanang nagfag bitaw sa ani sa dalapitan natin aw. Mo ni si Jack katong nakita agka ng kabaw ato to no wa magkabaw ron wa bisag balhin ari. So karon hinluan sa natin ng lukay mo ni lukay na. Mo ni gamitan para kang dayon kay kanang sakto-sakto ra may jang kanang buhok jaga kay baga makaadyo. So kuha na kanang Madre Cacao. You want great hair, pero tututsyang-tutsyang kahit sobrang effort. Ninonan, chocolate stick. Anja, binagat sa mo libot-libot. Jaja, isira. Abe, naibin. Ano mo, be? Ikuan din, stick ni Jay mo yan. Nga na, libot-libot. Imong ipaipit. Jamaw na ni si Jana, tanaw mahapit na mga pasensya yun ang buhok ka kay kananay patay. Batay na kay bleach magani. Jamaw na ni si Jana. Manin sa iyo yan siya purma tanawat manang. Mo ni ang ijang gamit ani kanang tukog. Kuan bitaw sa lukay kay na lukay. Jaga na pero na may sobra na rin. kuan na kanay Madre Cacao. Kadong saka nga na. Mura pa ni si Jack tabi ta mura plastic nga gamitin para pang kananay kulot-kulot. Pero kani amo gikan rin sa Madre Cacao dali ra kadjukaon. Yay! Wala kay gasto ba? Di na kakagasto kay free ra man na ramas kuan. Sumuna ni si Jack. So kani si Jack ang Madre Cacao Jack kani si Jack ang kuan. Unsa ni pangan? Tukog. O kani si Jack kay nahuma naman Jack patagtauran sa ni kanang dinhi kanang ditso nimo tangtangan kay di si Jack mo kulot og tangtangan mo ditso so mga kuan siguro mga pila man mga 30 minutes. mga 30 minutes o gusto ba di ka kanang kulot ka adyo imong buhok mga 1 hour siguro nga na pwede ra ka adyo o kadang gusto di ka kanang dugoy ka adyo mo ang kulot kuan nimo kanang pagmaan bitaw inga na mi sa una di pagmaan na mo di use sa gyapon kay maligo gyapon may di gyapon ba kulot. Kasoy nakotin kay ingan yung buhok dyan naligo ko harang gibas ng ganyan nga nag-shampoo di Kira, di pa kaugma. agbuskag Wag yapon. basta A few moments later. Diya karon tangtangan na namo kay kan natatawid ra naman imong mga hapit na lapas na 30 minutes. Tanaw na tag nikulot ba? Be. mas nice Wow, taawa. Di ba? Di na ka kinala mo to saluday kay kanene nanakay pangkulot. Unja og dagka problema sa imong kwarta. Pwede ra mo kaadyo magamit og kanang Madre Cacao tanawa pero kanang ahang buhok dry ra gid kaadyo doy. Just ta mga langit pero bahalag dry. at least guwapa. Sure. Nauwo ko. Salamat. Oh my god, ay bunahan dyan. Huy lami lagi mo. Huy di si Zaka buwaghag. Aray, uy ayaw pa ka, kay sakit. Hadlag ka makaibon agay. Uy ibon sakit. Handak sing kakaadyo. Ibon maupo, gud ko dan ibon. Yes, of course. Jaka ni tanawad day. O diba? Kanang pwede naman ni sa Jakuan kanang sa una bito kay baw mo ug maglot-kulot gani medya. Madre Cacao man dyan magamitin na dyan. Ug gusto jud mi kanang mo dugay-dugay pa jud kulot. Mo palit mi snowbear kay ag snowbear sa una kay kanang tagpila ra batuhad. Tag 50 centavos. Oo, tag 50 ra man snowbear sa una. Anja, amo rin sa dyang palanadyon ng snowbear anja.
nagmalanay na si Jack, kanang mura na si Jack kanang liquid bitaw. Kanang amang ipahid-pahid sa mong buhok para kanang mutuskig si Jack, mura nagkana bitaw na spray net. Kintahay, ingana. Oh, di ba? So mo ni si Jack, mo na nagkananay resulta sa katong ipakulit-kulit pa to ng mga gamit ang Madre de Cacao. So mo ni sa Madre de Cacao na magigamit o nabilin ng buhok. Mo ni si Jack kanira. So sa una jud kananay kana bitong bata pa ko bisag dagan ako magbaybay man mo kana bitaw makamingaw bitaw kaadyo kay karon kay boka mga bata karon magsigirag cellphone may nangana na jud. So lami jud kinabuhi jud sa una. Makamingaw jud mo bitaw na karon nga kananay kuan jud daho kananay gibang balik bitaw na kana mga sauna jud kay sus gimingaw jud ko kaadyo. You want great hair? Pero tututsyang-tutsyang. Kahit sobrang effort, nagtututsyang-tutsyang. May sagot, right? So mga igsanag-sana mo na ni ang resulta sa Madre de Cacao, di ba? Nice kaadyo pero dry ra jud ang buhok. Pero nice ra kani pud si Jasa kanang tekeg. Dapat patadaran pa jud siya para makulot og kaadyo. So that's all for today. Bye!